Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isuki ang aking kasalanan sa walay paling isuki sa ika kini Allah misaliglah sa huwag tanganan ang akong kasalanan, huwag ang kaluwasan na akong ipagtibagan lang. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagtawag kan San Pio aron mangita sa imong gingharian din hiniining kalibutan. Pinaagi sa kinabuhi sa hingpit nga paghigugma, itugod nga linig-on sa iyang pangaliya sa malipayong kasing-kasing, maglakat kami sa dalan sa paghigugma. Kini among gipangayo o pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Esdras. Si Emperador Dario misugo sa mga gobernador sa lalawigan sa kasadpang bahin sa suba sa Euphrates. Pasag din ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang ilang gobernador nga maoy magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan niini kaniadto. Ang inyong hinuong buhaton, mao nga hatagan ninyo sila sa ilang suhol, sa labing madali, ug anha kinikuhaa sa buhis sa inyong lalawigan. Pukanon unta sa Dios, sa Dios si bisan kinsang hari o katawhan nga mangahas pagsupak, diin gipaila sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario, maoy nagsugo niini, busa ipatuman gayud niini. Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudiyo, ang templo, sumala sa mga gisaysay ni Propeta Hageo og ni Zacarias, nga anak ni Ido. Nahuman nila kini sumala sa sugo sa Dios sa Israel og ni Ciro, ni Dario og ni Artaherjes, mga hari sa Persya. Nahuman pagtukod ang templo sa ikatulong adlaw sa bulan sa Adar, sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario. Ang paghalad sa templo sa Dios, gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari ug mga Levita, ug niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad sila usa ka gatos katurong baka,
duha kagatos katurong karnero, upat kagatos kanating karnero, ug napulog duha kalaking kanding. Ingon nga halad alang sa sala sa tanang Israelita, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa Israel. Unya ang mga pari ug mga Levita, ilang gipahiluna sa ilang tagsa-tagsa katungdanan sa ilang pag-alagad sa Dios. Sumala sa nasulat sa basahon ni Moises. Sa ikanapulog upat nga adlaw sa unang bulan, nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo, ang gipamihag nga nahiuli na. Nagputli na sa ilang kaugalingon ang mga pari ug mga Levita, ug sila hinlo na. Busa giihaw nila ang karnero nga gitagana sa pangilin sa pagsaylo, alang sa tanang gipamihag nga nahiuli na, ingon man sa ilang isig kapari ug sa ilang kaugalingon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga kinan ako nila, mga kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mga kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mga nakita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong mga ganghan, o Jerusalem. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mga kita sa balay sa Jerusalem, nga gitukod ingog sa ka syudad, nga gipundok sa kahiusan, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mga kita sa balay sa Sumala sa kasuguan alam Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mga kita sa balay sa
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kini. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Himayaw ni ikaw o Unya, miadto kang Jesus ang iyang inahan og mga igsoong lalaki. Apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Og may miingon kang Jesus. Atuwa nagtindog sa gawas ang imong inahan og mga igsoon og buot silang makikita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan og mga igsoon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang akong inahan og mga igsoon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. The words of Jesus is giving us a hint that we are not only creatures that God created, we are Jesus' brothers and sisters. Though we are not related by blood to Jesus, but we have this unique relationship with Him. Those who hear the Word of God and follow it in their lives are brothers and sisters to Jesus. This is a unique relationship of humanity to Jesus Christ Himself, because He has this unique characteristic of being a God. Our God, ang pulong na himong tao. The Word was made flesh. Katatapos lang natin kanina ng Angelos. And this is the unique characteristic of Jesus. He is the Word of God. And that Word of God is God Himself, who dwells in us, became flesh. So this is our unique relationship with the Lord Jesus. We are all created by God Himself through His Word. And this powerful Word of God is God Himself. And everyone who follows and lived the commands and words of God surely has this unique relationship with God Himself as His likeness and image. And so, my dear friends, when we have this ear, kung nakitay donggan o maminaw ta sa Ginoo, sa iyang mga pulong, na nakitay relationship sa Diyos. And much more, when we obey the Word of God, and we follow it in our lives, we are called brothers and sisters to Jesus Christ Himself, because we are following the commandments and the Word of God Himself, who became flesh. And so, my dear friends, let us see the life of Padre Pio. Si Padre Pio, naa siya'y mga gifts na nadawat, gikan sa Ginoo. 3 gifts, exceptional gifts. First is about his priesthood. It is a unique gift to a man, bestowed to a man, na hindi lahat ng mga lalaki nagiging pari. And so, Padre Pio received this special gift, the gift of priesthood. Second, he also received the gift of healing.
We all know, no, our second patron here in our parish, si ang ating patrona na nagpapagaling sa atin, no, ay regalo ng Diyos sa atin sa ating mga santo ang pagpapagaling. Padre Pio has this gift of healing, especially healing spiritual illness through confession. No? So, and also, there are many miracles, no, that our saint for today had done in healing. And so, dili lang si San Roque na ating pangalawang patron ang naay meron siyang power or authority to ask intercession from our Lord Jesus Christ to heal person. But also Padre Pio received this kind of gift of healing. And the third gift of Padre Pio that he received, no, he bears the mark of Jesus in his hands and his side. So, si Jesus ay naay mga marks sa kanyang kamay sa paglansang sa iya sa krus. O ang kanyang side, meron siyang merong natusok ang ating Panginoon ng sibat. So, Padre Pio received these gifts that he also bear the marks of our Lord Jesus Christ. Just like his founder, Saint Francis of Assisi, received this stigmata from our Lord Jesus Christ. Padre Pio also received these gifts. But this gift is not really good because ramdam ni Padre Pio yung sakit. Actually, nagdudugo lagi yung kanyang sugat na kanyang natanggap, yung stigmata. Kaya kailangan niyang balutan ng bendahe ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran dahil patuloy ang pagdugo. And you see, Padre Pio bears not only the marks but also the pain that Jesus received from the cross. Although it's very painful, but it is a gift that only few people receive this kind of gift, stigmata. And Padre Pio received it. It is because he has this great faith in Jesus. No? Labaw sa tanan ang iyang pagsalig sa ato ang Ginoo. And that's why the Lord Himself grant 3 gifts to Padre Pio. And so, in this Holy Eucharist, just like Padre Pio, we listen, no? Maminaw ta sa pulong sa atong Ginoo, atong Dios, og kinahanglan we obey the words of God. It is not it's not enough for us to hear only the Word of God. The Word of God should be in our hearts and should be done in our practice, in our daily lives, especially charity and faith. And so, we ask the intercession of Saint Padre Pio to heal all the sick, especially our loved ones in the hospitals and those who are recovering in our homes. May Padre Pio, through his intercession, heal them. And may Padre Pio guide us to become worthy disciples of the Lord in following His word and obeying His word. Amen.
Ang mensahe ni Jesus sa Ebanghelyo ug ang iyang mismong kinabuhi mao atong mga giya diha sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga mosunod kita kaniya ug puy-an nato ang iyang mensahe. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa Ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa gabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mapalapdan nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios sulod kanato, pinaagi sa atong pagpuyo niini diha sa matag adlaw nga kahimtang sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa walay pagkapalo nga kahayag ug sa pahulay nga dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, himuwa kaming takos nga mahisakop sa imong banay, pinaagi sa among matuohong pagkakinabuhi, nga napadayag diha sa among mga maayong binuhatan. Nagaampo kami, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aronan ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta nimo, nangamuyo kami, Ginoo, ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad sa imong altar, alang sa handumanan ni San Pio, itugod nga human mabuntog ang mga kaulangan nga yutanon, mahimo kaming mga adunahan sa bahandi nga namao ikaw lamang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, Manang sa kini. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Haman ang gibayaw natin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio, sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa panigignan
Sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudloan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon ng mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong halangdon nga walay hunong na pag-ingon. Santo, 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 King sa kagat, puno ang langit, tukiuta sa himaya. Usahana, usana, sa kaitas mo. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong spirito aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo sa pag-usab, nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kiri aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo balik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang og mualagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo na among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong lawong. Kaluoy kami tanan, himuha kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug San Pio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag niya kanimo,
makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan na nga naka sa mga langit, pagtay ko ng imong ngalan, uabot ka na mga kingharian, matuman ang imong pagbuo, tinisayot maingon sa langit, pagkalanan na sa matagal na, hihatag ka namin karungan lang, pasaylo ako sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namin. Di mo kami tugi sa panulay, hinunualo sa kami sa daptan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man naging harian, ang gahuwag ang himaya, ang tulad sa gahan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayot an-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Amen, sir. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kinimawon kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita.
Pinaagi sa gahom ni ining sakramento, nangamuyo kami Ginoo, tungod sa panig-ignan ni San Pio, nga magaa kami kanunay nganha sa imong gugma. Hingpita hangtod sa pag-abot kang Hesukristo, ang maayong buhat nga imong gisugdan dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.